Mahigayon ang panggamhanang probinsya sa Misamis Oriental pinaagi sa Provincial Veterinary Office sa pagpangulo ni Dr. Benjamin Resma sa pagkitimbayayong sa Department of Agriculture, Agricultural Training Institute Regional Training Center kun ATI-RTC ug Bantay Barangay sa ASF kun Babay ASF sa kapagbansay sa mga barangay biosecurity officers ug agricultural extension workers ni adtong Mayo 18 hangtod 19, 2022. Ang duha ka adlaw nga pagbansay giunhan sa duha ka grupo sa probinsya sa Misamis Oriental kung asa mi partisipar ang mga munisipyo nga adunay kaso sa ASF kaniadto apan nawala na kini sa mga milabay na bulan sa mga munisipyo gikan sa Lugait paingon sa Taguluan. Ang mga partisipante gibansay sa biosecurity standards ug specimen collection alang sa African swine fever kun ASF surveillance ug monitoring. Kini nga inisyatiba gilauman sa panggamhanang probinsya sa Misamis Oriental sa pagpangulo ni Gobernador Bambi Imano nga mapangandaman sa mga frontliners ang ASF recovery program sa probinsya aron padayon nga magpabiling ASF free ang Misamis Oriental ug mahibalik usab ang kalambuan sa industriya sa baboy sa probinsya. Kauban si Benboy Bagin sa kamera. Ako si Lambo Jesse Alvarez Andaliasa para sa Miss Or Balita.